Mga igsuon atong tubagon kining mga pagpangatake sa mga SDA ug uban pang sikta nga mga anti-katoliko. Kay matud pa nila, ang mga pari kuno iya sa yawa kay nagpatawag og father o amahan. Ilang gigamit ang Mateo 23 bersikulo 9 aron sa pag-atake sa Katoliko. Apan kun atong uyunan kining sayop nila nga pagsabot, mugawas nga si San Pablo iya pud ay sa yawa. Kay si San Pablo, usa man ka pare, Roma 15:16, miingon siya, nag-alagad ako ingon nga pare aron sa pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios. O sa unang Korinto 4 bersikulo 15, si San Pablo nagpatawag usab og amahan. Miingon siya, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo.